Maayong adlaw di ay sa tanan mga kamigs no. Karong adlaw ani ata diri sa Kapitol sa Davao de Oro nga nahimutang diri sa lungsod sa Nabunturan. So nindot po di ang ilahang talan-awon sa ilahang tugkaran sa ilahang kapitulo kay mintin po ang mga tanom ba. So wala lang nako na bidyuhan tanan basta nindot jud. So naa ta diri kay natay gamay nga trabahoon. Kining diri sa Senior Citizen Center building nga bag-uhay lang yun ning nahumaning buildinga kay naatay mga tanom nga ipang tanom diri So mao ni mga tanuma nga tuang itanumay. So atuan ang ipang plaster ang mga tanom kay atuan na ning sugdan og pananom kay hapon na ra ba. Nya ulan-ulan pod. Nya kay udto pud ni abot diri napita. So mao ni atuan na ning gisugdan og pananom mo. So medyo gahi-gahi jud lang ang yuta jud nato ini kubkob. Nya basa pud kayo ko kay ni ulan. So naabtan jud taw gabi no. So wa jud mahuman. Ugma na pod.